Uy! Uy! What's up mga kabisaya? Na meron sa McDonald's. Kinsa akong kuyog diri. Guess. Usasad ka vlogger guys nga idol sad nako. Alright, so ako ipakita ninyo. Charan! Guns Vlog! Salamat dol, salamat idol, gilibre ko nimo. Mabawi ako nimo. Pohon, mabawi ko nimo basta dili lang McDo akong ilibre nimo. Kundi ito ba, restaurant naman ganahan? Malambot siya. or pongko. Basta mabawi ko nimo. Basta magkita tagbalik, libre tikag mahalon nga restaurant. Ayay! Timan na idol. Ha? Mandok mo pakita. Yeah, ayun. So man ako kaon guys. Siya may nahibili ng kaon. Paspas mo ako magkaon. Basta mga army yung kaon. Paspas yun ang magkaon mga army. Diba? Nabayad niya ako. Kani akong idol. Iyara ngayon nang gihinaminam or sa hinahinay kaon ang kaon ba ang pagkaon. Feel ba o sa kalami ang chicken pa. Laki nga chicken fillet. What? Check out ako na slow mo. Actually guys, i-subscribe na yan channel guys. Guns Vlogs. The best na yan. YouTube sa kita kag yung mga edit skills. Galing. Idol sa na ako. Kaya ito yung sayaw. Naka-remember ko sa yung sayaw guys nga sweet sit up. Hey, lean with it, yeah with it, hit them folk down, stab with it. Nay, then you stop, then you hit the molly pop. Idol kita na kami si sit up idol. Yo, say hi Guns Vlog. Hi everyone. Everyone. Please like and share to my videos at Guns Vlogs. Yeah. Power. Noon, consistent siya mo yung nakalindot niya. Kung anong other ragpan niya pag-ganahan ko dyan. Ganahan ko sa iya kay nga naman, naka-video man tao, wapat na naka-video. Oh. Ganahan dyan po niya kay video man yan ng kadudes. What's up mga kadudes? Another tips idol guys. Unsay tips para mo kuha nimong vlog. Tips sila na ba eh. Bisan pag kung saan mo ka may mo edit, may pa ka mo video, may pa ka diha tanan. Kung di niya pong consistent, huwag niya pa i-gamit imong skills. Dapat consistency is the key gina. Para kung sa relationship, di man na pwede nga karon lang mo makita or ano ba. Para consistency gid ang kailangan. Correct. Manang believe ko sa mga bro kay consistent kay ka ba. Yeah, that's why consistent lang kita. Right? So another tip. Tip dapat mukaon jud ka kay di ka wala ka energy mag-vlog kung di ka mukaon, di ba? Naurot na. Right, naurot na ang alaking niya i-order guys. I'm sure busog na Nick, taas na siya energy. Power. Sayaw na taron. Yay. Lean with it, yeah with it, hit them folk down, stab with it. Nay, then you stop, then you hit the molly pop with it. Lean with it, yeah with it, hit them folk down, stab with it. Nay, then you stop. Go. Ikaw ba? Yeah. Like ka ba? Lucky mo ka ba? Oh. Sige, tanay mo kaya ba nino? Bila kung saan mo, kita ka gwapa, mulingi juga dito. Correct. Mulingi jugo. Lingi dito. Pero siklap lang. Siklap lang. Pero lahir lagi na nakaiya ba? Uy! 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 Abot mo dari. Idol. Ha? Vlog mo yung vlog. Vlog. Moto sila no kanang mga content nila mga fans do na mo. So, nigawas namin sa McDo guys at may kamerahan kay mamili niya akong idol og kamera. Kay Pon, kay mamalit siya og best camera ever. Bagong lente, areta diri sa may Henrys. Sorry sa ta sa Henrys. Let's go. Abot namin sa kuan guys, Henrys. Mamili niya akong idol. Bro no. Kanan Kuya, na mapili. kay tangaon mo gud kanang kuanon ko ba kanang itong murag dili pwede sa mga fragile nga butang kanang ganahan ko mga bagahig na. Oh, okay. Kani ako ani butang na sa akong bag. Bag. Kuan. Bawal. Nga, ga-video ra ko niya akong idol, ma'am. Bawa daw ang video. Pero saan video man ta sa Video usulod. niya, sige.
tangaon ka, kuyawan ka, basi mahulog. Ay kabala ka, higti lang. Kadina. Ano yung 800 din yun, Tep? So, nakapili na ka, idol. Ha? Nakapili na ka. Oo, nakapili na ko. Ang gipili na mo, no? G7X. Kay akong idol nga, tagbaratohon nga mga kamera, wala man. So, ito lang. G7X. Yeah. Naka X wala. G7 ra. G7 na wala. Ako, 2,000 years later. Yo, what's up? So na human nami og istorya kinadaganan guys. Then nakapili na siya pero mobalik na siya magpa-installment daw siya sa ako. Pohon. murag mahal-mahal man din, no? Mahal man. So, puhon. Palit ba? Dire ra maputol na tong vlog guys. So Bye-bye for Guns Vlogs. now. Kuya labay, be. 1, 2, 3. go. Boom! Bye. Nakoy, kuhan balik na bay. Balik.